mag-ipon sila siya. Hindi, kalami ba? Siya daw maghikay para siyang papa. Muna diha. Dako naman kagi. Ikaw na rin magkuhan ka pa naman. Hi guys, sumanamig simba. Sige, anong si mama? Tarog lakaw di kayo magna. Ikaw magtarag lakaw kung arthritis na ka. Pag ganito Grabe naman pang to. mo 40, arthritis na. Grabe naman to. Nalamigan. Arthritis na. Hi guys, namidaris merkado muhapit mig pamalit o kanang kuan. Lutuon. Mo ko nakahikay, kay parang lakaw. Luto ko karon. May ningod si siyang birthday kay 40 na ra ba ni. Tapos giyan ka sunod-sunod. Pangpataas sa kinabuhi ba? Spaghetti. Si mama narada to. Eh, at tuhod ato kakrug-krug. Habang gabarug, bisang tuhod kakrug-krug. Parang kaluoy. Kanira kinanay kuan. Ha? Kanira kinanay sauce. Laro? Ilan eh? 1.5. 1 for 5. Tulad tong ko. Wala di ate. Ito na ate. Pitanlog. Len. 350. Sar ka mo. Pwede. Pwede na. Kamay mo daw. Ano na lang. Ano mo bata no? College sila eh. Wala pa, ilibin pa. Asa ni nagko? Diara sa diin ra. Pang kubre lang. Mahuli ka na ako. Kubre ra. Ikaw. Wala na manghur. Na manghuran bito rin na opera kaysa kuan man itubo. Sa kuwan man, itupik. Itupik? Nasa tubo? Pagkulang kita na 6 months. Wala na katultol eh. Okay na ba? Wala na katultol. Mo na di ha. Nahanap ng doktor na pag sundan lang kayo. Nasa akin na kuno. Salamat. Pa. Kailan ka dito? Ano ka pinapotol? Wala na bitik de siya. Wala luya. Balo nimo eh kay nagkuha na. Diara na siya ganina pa nabitik mo gud siya. Hi guys, happy Sunday ni yung tanan nakauli namin gikan nagsimba. Diyan nag-prepare na sigiyan. Kisigiyan may magluto karon. Luto tag spaghetti. Diyan ang giluto ang pasta. Yung magiwa tag lamas guys.
Ang unang lutuin kay spaghetti. Dugaya sa pasta oh. Ito pang mga, gray. Sa mukha, uy di maabli. Ma-send help. Ha? Send help. Sa sendel. Di maabli. Naku, bi. Sa mukha, uy. Nagaba mo ugat nga bridor. Sabi na po. Nanangan daw na mo. Dugay, maluto sa pasta, oh. Ano? Kuha na sa... Tar, ay, hindi mo siya kabalo mo pabarog ani, uy. Ilan ko kumao. Pila ro gipag-ana, uy, wi, apo, dus asa makapada ato kag syudad? Hiwi po do. Ah, Jesus Maria Purísima Jijin Bulls. Hindi ko kamoda na mo gamit ng istana. Malang di ko ganahan. Ka, dali, anak. Kinana na? Ano? Pag mo na. Oo. Pag-inyab. Ay, kay gunita niya, kaya po. Kasi ma. Kuha naghanguan ini. Kuhan guys. Pasta. Medyo nagyanda mag-hotdog. Ang lamas. Karing tomato sauce. Kung ano ilang ibutang corn beef. Kanaw kuno di aming koy, bi. Kanaw. Curry. Kuhan sa kananay pork chop. Agaray. So, good Sabi na. mo ko sa agaray. Akong tuhod. Kalit ang Agay. piti. Ha? Akong tuhod. Kalit ang piti. Ang sarap naman ng tuhod. Miss din na oh. Expire na na. Liti ni Dong. Utla Dong. At na ko na yung mga tuhod. Ili sila, expire na na. Kalit ang piti. Namuhi. Isaw na lang natin na yung mga tuhod. Mingko, yawa diha. Kuning kuanan gabason para malampas ni. Ay, gabasol. Kung tiil. May paway tuhod. Ugasi ra naman ako rin bahala. Ano? Panay marinig ko. Asa ka na pork chop? Tanglada, uy, mabungkag man ihi ko. Di mo kamao. Dili, lapo, Ang bebe, di mo guni nga na maglubid og tangad. Sus, ginoo ko. Naraw, mana. Naputol na magodong video. Mo na mamao. Pinagbutang nimo kay mabuskag mo na. Dili, lagi. Sabi nga nang imuhang spaghetti habang tag may lamig. Isa man ron nangantod.
Painit og kaha. Anong painit pa mo? Oh, someday di magluto day. Panganon tani wan niluto. Ito na rin nun ba yung anong gapainit kong kaha? Pero hindi dangatan noon. Nagisa na siya guys. Bawang. Para siyang spaghetti. Mag-ipunit sila siya? Hmm. Di, kalami ba? Siya daw maghikay para siyang papa. Muna diha. Dako naman kagi. Ikaw na rin magkuhan papa naman. Ako man nantay magluto. Siya raman daw. Unsay pulo ka pagkakukirili gamito. Mo, good. Ano, good na. Iskilahan, good na ako na. Hindi pa ngos-ngos ng ina. Katulo? Oh, ikatulo. Ngap. Diri, usa, duha, tulo ka na ikatulo diya. Okay. Ikatulo, ikupat. Dara, tusuka diya sa dapit diya din. Hininayin siya ganahan na pagbabaw. Hininayin na yun. Awa, naa. Na itinain mo. Dinag maputol gani, birana lang sa imong kuko. Marinig ang kinain. No, ani. Mabuhi bago na tanggoy tinain. Muna, tatana ko Kasi kahit. pala gisang tinay ka nang nadanis siyang uho. Dili, Tatangon ni mo na siya kaya ni usahay pasayan ba nga lang sa kay sagun sa rin kinaon. Ang saan ni mo pagluto ni hipon? Sweet and sour. Okay. Gipulan ako og butter shrimp. Kada pasayan butter shrimp pero ni. Butanan ako ni ma. Ma. Ibutang na. Mo ba na siya magluto? Diyan ako yung mag... One. Say gusto ni ma ni ma sukal ra ni kundi. Ah. Ipapatamis na sweet style man. Ikaw bahala. Condensed. Excuse me. Gasati abog. Nakabunting. Diya sa imong kilid. Kasang kilid. Kontra. Jagi-jang spaghetti. Kailangan kumukha na na kaya luto. Kami dahil pork chop, dahil kasayan. Ansa ko nung nagising-sing ni mo si Mong Danggan? Music. Background music sa tigluto. Tilbisa. Tilbisa. Hindi. Sakto rani, katang isa. Ikaw pa. Ma, bata ma. Mingkoy! Kanaog ba? Kanaog! Kondens yung gigamit man. Sakto na. Kung may gusto yung papatamis. Tilwi ako. Nga katang isa. Ano ilunod ma? Lunod ako na yun. Ano ilunod? Lunod na itong pasta guys. Lugas na ni? Oo. Tuling ganina. Very good. Okay mag-ukay, be. Very good. Okay. Magkuha kong blinggawan. Ayaw, kadira. Yan na guys, luto na gijang spaghetti guys. Ang dami na ito daan ng breadcrumbs guys. Muni
Ako himuom ka ng kuan sa pork chop ba? Diri siya ilunod. Para mo crispy siya sa mo. Crispy sa gawas pero humok igpaak nimo. Dili na ibutang na kuan di. Ha? Bati. Mo crispy fry. Lain. Mo na rin mo ang kuan. Pork chop mo pang Lagaon sa daan para mahumok. Ibutangan lagi ni mong tangad. Para sa aroma niya mahumok, din dagdag flavoring food sa baboy. Wala gini mo gihirot ang condense. Dugan ra ko ito uy, nagiring na murag ug taga hindi ana, tamis kayo. Gamito na ko na sweet and sour man. Ang pasaya na akong butang ko na. Pero kay lain. Matamat ng tanglad. Muhumot mo. So na. Napanay sulod ako ni tilukon. Gamit ang pasayan. Napadin ni sulod. Naa na gamay. Wala ko tiluka kayo. Napalagi. Napanay matilok. Ikaw na sayang. Ito pang inuning mga kal... Natong kusiniro oh. Agay! Garagaray. Uy, agay! Sakita! Giyata! Nana guys, sa gijang kuan guys, pork chop guys oh. Hi guys, kaluto na skiyan, kuan na laman isang lutoon. Kanang hipon. Maghimo tag salad. Salad in the mix. Ma, excuse me. This smell. Yung make kuan guys, salad. Ito pa nga itong pangalan na itong laya. Lito. Lito salad with mango. Crisper, mayonnaise, mangga. Aray, kalami na mangga. Asa mo na isagon? Salad. Asa yung Ano ni? Ito rito. Yung sibuyas ano ni? Sa good ma, ano gadali man ka. Napay lakaw. Manglaba pa ko. Busy, kala mo na bisitang darating. Busy kasi lang ito. Mga siguro siya nagbibisita. Special pa yung luto. Siyempre, bisita na diyan si Juan. Sita. Si Gwen Garcia. Ha, lupit ah, walang alang ah. Si Gwen yun. Isa man. Congressman. Si Congressman. Congressman din na. Ang salis Gwen, congressman na. Gobernador. Napot ko Congressman ba yun? Gidangatan na to ni Rom. Salamat sa naghatag sa lito, si Ate Milet, ug ni Ate Erlyn. Ito niyo yung dalagapon guys. Sige yan, kamulo pagluto sa ijahang recipe nga kuan. Sweet and sour na hipon. Nara guys, ang gatang lito. Pangmayaman guys. Tilaw tag pangmayaman. Kanilang recipe na inatag. Ug ang fresh milk. Mura Huwag may
Wow. Wow. Sus Maria Josep. Pag akong Sweet and sour. salad. Na, wala may green o yellow. Mangga. Ay, di magkakadot na kahilaw man. Alam maggumo ng kuan, ginaling. Hindi ito kakaon na. Hindi ko kakaon. Wala ka lang choice. Sa pagkaon ako na nahilaw man. Wala ka lang choice. Manuot lang. Ilaw, magajud na kay salad man na. Dali mo manggapit ang sluman o salad mo kagidang nga. Tangin niyo spoon. Pwede mo plato bigay butangan ka nun, di ka magkanon. Ako, nipon nga. Ako lang may kantangon ka lang, para labas na lang. Mga una ta. Anong wa magkagakan ka kanon giyan nga ngangag ka? Spaghetti ko. Hindi ni mo ipapakantahan no happy birthday. Kanta sa taga-produce. Happy birthday to you. Kaba ni tulog. Happy birthday to you. Liho ko. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Hapon ram birthday. Gi-arthritis na. Sakto ano birthday ba? Arthritis. Mga antanin jo guys. Kana mahumok man naman kay jaman ng gilatanan. Agad ayan din eh. Ano yung pangalan na ni Dong? Pork chop. Pork chop managod. Kuli pa ka na. Ano sa hindi sagol? Wala. Gibreedingan rag breadcrumbs. Para may iba na food. Kasi nga tagami crispy fried. Wala, di mo di guys. Morning guys. Nakunugas. Karoon pa ko kakita guys. Mamahaw ta guys. Lami tingalin eh. Lami niya Yummy, Dong. salt, sweet and sour. Lami. Lami ma? Naglalis ang tamis o gaslo. Lamis giyan muluto no. Sa may wish karong birthday. Raptor, ato na ato tag kulti pasak ko na to pasak kung tanim mo tricycle kulti. Akong ways. Walang dili bagay. Ano lang. Healthy ang pamilya. May makain araw-araw. Ikaw, ang siya waste ni Mong Papa. Wala. Same rap. Na, Yung gingod. ikaw ma. Ang wish ko, Kaya kung pangarap mo. Sa imong ways. Mukhang ko ah. atagan sa kabiskay. Magkakaunta kitulo sa kadlaw. Nga madato na unta ta. Ha? Madato na ta. Kay, saan man imong kwarta? Ginoo ko. Yung pangarap na lang, ba't na? Magato? Ang magkapalitan ko ang auto. Ah! Yung pangarap na, ba't na? Ba't yung pangarap ha? Pangarap mo na. Inisog karanaw. Dahil man kayo, gusto siya madato. Di ba sabi ko, magbana siya Amerikano? Di ko. Oh, dato yung gustusan. Munay cheat code. Hindi na ko buminyo. Gusto mo ka makuhan? Gusto ko magpuyok na lang ko ako ra. Hanggang lang na, bang mayaman. Gusto na. Balag ni Madato basta nas mayong panglawas permi. Oh, Gusto niya. Ubo. Ubo. ha, makatamot ini. Dili oy. Kapmang ka! Ha? Ang manok. Oh, Pasayan di di. ako ganyan man. Makagilip po ni balo lang maka mailan May na to niya. Mailan naman ang siyang masaya kagote. Kung masaya kagote mo na na. Nawa. Nagulog ba na? Nagulog ba na? Hindi mo na. Ganahan man siya. Ang kayo? Dubo man ko. Samot na lang. Kita ko nyug ma. Balara pag sa rabitong Oh, pasaya. pagkarabitan ni. Ang ubo bitaw mawara bitong na. Tagsa na ni. Sa dila man magsigutoy kay parang sa ramon pud magsigutoy. Hali. Gami dudu. Lasa. Ang sa may itong talasta. Ako talasta.
Cook mo. Corn pop. Salad. Mayonnaise mo pa. Yung ano? Hello? Uy, ito boss. Berarti ya, mo magipanganak mo sa konton. Wala man gadyan ni kanon. Di Hilaw man man na pwede kanon. tukon. Mga tagrabit, anak. Pero lamig ni sa tayong lawas. Kan maginagyog ka ng magsangyup, no? Ang galis na. Hmm? Ang galis na speaker. Nauna ko nawa pay kanon. Bigan. Tinaptaron ka rin ah. Ang tanong eh. Ay, tambok. Nagtanon din ng dinggan man. Ang pamahal mo. Nagi, di ka mukha na nagi. Doon ba ito karasa ng radyo? Oh. Ay mo, Ito ko ko ng radyo. ay mo, ay pwede na ka na ang kano? Hindi ka nangilo. Mga tilaw, hakang butangan. Hindi siya ka magtilaw. Ang kuha lang ko niya. Sabi oh. Sabi. Manggara ako dito, guys. Be. Guys, mangga lang, guys. Tama na. Guys, ano ba? Mangga. Ang sarap may lamig ba ko no? Manggang di ka oh. Ako mabuang ng buko ng paminaw. Pilig dahon. Di ko. Pilig dahon no. Di ko kaya di ko kadulot. Huwag mo ka naman eh. Kailangan ko kadulot kalutok. Anak pangilaw. Karing dabo. Ito boy. Wait, ay no. Oh. Nadik na ko. Di ko gana. Murag dagatan mo. Humok mo ni kay dabong man. Ah! Di ko. Di siya ka magtilaw. Di ko magkilaw na. Ay ra pa ka na kita Di siya kailangan. mawa ng sakit sa mga Makawala dito. Oh. Luto. Kampalig ka na to. Dito. Suway ka.